day is yours. Hilungosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongosnon, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prayle man ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingaan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna, ug uban pa. Dinhi sa Ilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongosnon. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kostumbre. Og kun ipahingan man gani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tao nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Hilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga hinganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo ug ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahon o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto ug kun unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Sentral Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Hilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa usa ka Presidential Decree number 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Sentral Poblasyon. Nahimo kining pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit, ang Sentral Poblasyon mao ang pinoy-anan sa labing menos 12 ka mga mayor sa lungsod sa Hilongos sukad pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Icto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alcuino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Viterbo, Rodolfo Mendoza o Marcial Cubio. Dinhisab sa Sentral Poblasyon, nagagikan ang labing una nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongosnon nga mao ang mga banay nga Villahermosa, Ong, Cinco, Flordelis, Lilis o Alcuino
ug daghan pang mga bansagon nga tinamod ug tinahod sa mga hilongos nun. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Ilongos, dinhi usab sa Barangay Sentral Poblasyon, nagagikan si Arsobispo Cipriano Orhel, nga maoy Arsobispo sa Calbayog ug Palo, kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura, kinsa matud pas kasaysayan, puno sa potensyal nga mahimong banggiitang leader unta sa lungsod sa Ilongos. Apan, subong palandongon nga gipatay siya atol sa kaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gikaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga hapon nyadto didto sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura. O posibleng kani nga malubong lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Ilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao o ang natampo niini sa lungsod sa Ilongos. O kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litanya sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Sentral Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon. Pipila sa mga nito mao nga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batan-ong abogado, si Attorney Manuel Lura. Sanglit sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay didto sa dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa dakbayan sa Sugbo sa maong panahon nga sila si Gobernador Dodong Abiliana nga mao ang usa sa labing lantip og pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangan sa labing dako nga tunghaan sa dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab ang kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bar-top notcher, banggiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit ang iyang mga kauban dito sa dakbayan Sugbo dili man sab mga ordinaryo lamang nga mga personahe, kundi mga tag-as o mga posisyon nga ipanghuptan sa katilingban. Ug ingon man ang kahalangdon estado sa kinabuhi sa mga banay nga Abiliana o Gulyas sa katilingban dito sa dakbayan Sugbo. Ug imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong hilongos nun sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Abiliana o sa mga Gulyas kun bukot-bukot lamang kini nga pagkatao ug ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tanan may tungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura, mahimong dili nato masayran ug maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Samtang sa laing bahin, dili lamang hudyaka, kalipay o kalingawan ang natilawan sa mga lubulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon, kundi aduna sab sila'y bahin sa mga kapaitan, katalagman o inuman kasagmuyo. Niadtong 1951, giingon nga gilunupan ang Barangay Sentral Poblasyon o doon sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga ni Suyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon. Ang tulo ka mga dagkong sunog nga niolbo niadtong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok og grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga hilongos nun, pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod sa Ilongos nga maoy makapakita sa ka mauswagon sa mahaltang lungsod.
Sama sa nahipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang panguho sa mga liga ng mga barangay, mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rikrik Villahermosa Ogaryo. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Western Poblasyon. Nahimutang kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Ilongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi, mao ang pagpangisda lamang o ang papanginhas sa lapihan o sa lapad kayo ni ini katunggan. Sa dekada 50, nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod. Ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbasuwat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan, Sugbo. Ang mga maskulado o kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pandalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon. Sigon sa mga sugilanon sa katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon ang kadagatan kaniadto sa Barangay Western Poblasyon. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka ngadto sa laod aron nga makakuha ka og isda sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa katigulangan nga diha gigani panahon kaniadto, labi na kung buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw, kab-o na lang sa mga tao ang mga bulinaw gumikan sa kabaga sa duot nini sa tubig sa dagat nga aduna lamay gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sa wa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato ang gihimutangan sa padalan karon sa lungsod sa Ilongos, naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga nausab ang dagway sa Barangay Western Poblasyon. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan, inanay na kini nga nahimong bantok nga yuta og nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod sa Ilongos, usa kini kadako nga katunggan ug iman fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym, mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud o bungtod ang imong makita dinhi. Apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibok lungsod sa Ilongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalaom sa tubig sa maong dapit, ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhing dapita nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto o kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga katuigan sa hinapos nga bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leader sa mga residente o kapitan sa Barangay Western Poblasyon, mao si Francisco Pil, umas na bantog sa mga taga Western kaniadto sa tawag nga Mano Iko. Samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982, mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa Western Poblasyon sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo, ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo, lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangongo sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunob ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-Western, mao sila si Bernardo Rubio o si Mano Nanding,
si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo. Ang aktibong batan-on kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseho sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manghud nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan, ang nagtimon karon sa pangamahanan sa Barangay Western Poblasyon mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Rinaldo Macoto o Kaprimak. Ang Barangay Western Poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mao na ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sa Sugbo ug sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang Pantalan sa lungsod. Ani asab sa barangay nahimutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edipisyo niini. Samtang pabilin gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato o ang higante nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk o ang maabot nga usa ka dakong hotel diha sa baba gyud mismo sa Pantalan sa lungsod. O daghan pang uban nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa Barangay Western Poblasyon sa kalambuan sa modernong panahon. Kapitan Kanoto Totong Alcuino o mas naila sa iyang mga hilongos noon nga kahigalaan sa iyang panahon sa tawag nga Kapitan Totong. Siya ang ikanapo nga hilungos nun nga nibarog nga amahan sa lungsod sa Ilongos og nigunit sa rindas magamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos. Si Kanoto Totong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Ilongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o kinahod sa lungsod sa Ilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal og usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Ilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Ilongos. O sa maong panahon, nagkadaghan na ang mga kawani ini gumikan sa nagkadaghan malusab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iyan nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod o giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon niini gikan sa eskina sa karaan nga Kuerpos Kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar o RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar o maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto, wapay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pas katigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyang higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong atbang sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Kanoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building
sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School ug sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos, nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Hilongos ug kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gihulagway nga usa ka makinadmanon og adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga ligasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Agig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy o sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Hilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero na 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan na sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Canonay. O ingon man sa Army Flatch Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YACA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dadapalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YACA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi. Concert sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lampian barato usok init kaling na adonata Lola Luz garantisado yun na lamian
sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Pulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos! Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Ngita ka mong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suyipat ang Rafael's Resort. Aduna sila lapad yung wanang nga haom kayo sa bisan unsang okasyon, birthday, bunyag, kasal, o guban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigog, mga amiga, o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Atik pa yun, og maabi-abihon, og tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort, adaan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Lami nga pagkaon, desente, presentable ug gamugaway nga palibot, paspas og nindot nga serbisyo. Aw, George ka anata mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masud-an ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka maawawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mo pahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Katin F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. Na problema ka sa mahal nga bayroon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar.
Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Kontak na ang Sunmax Solar. Ang usa sa labing lig-on nga financial institution sa lungsod sa Ilongos, ang Rural Bank of Ilongos Incorporated. Napamatud-an na sa kapin sa 50 ka tuig nga gisandigan sa mga hilngosnon, sinsero nga nagalagad ug nanalipod sa interes sa mga hilngosnon. Dili na maihapa ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang nagkalain-lain nga matang sa loan sa labing ubos kayo nga interes. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Mahimo ka usab nga moabli og micro deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open sa account, online bank transfer sa tanang mga bangko sa tibuok kapubutan. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Ang Rural Bank of Ilongos Incorporated sa daan RV Villaflores ug alang sa imong pangutana mahimo sila mag-contact sa numero nga 336-2022-567-9606 ug aduna sab sila isang nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036. Sukad kaniadto hangtod karon ang Rural Bank of Ilongos Incorporated nagpabiling kasaligan nga financial institution sa lungsod sa Ilongos. Kay ang Rural Bank of Ilongos Incorporated is your friendly bank. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550 ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage. Nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ilongos
Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba yung mga yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dad-apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag 1:30 sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calvi Canonay. Ug ingon man sa Army Flores Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hit siya sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa. Kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ingita ka mong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materials. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa too, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ang usa sa labing lig-on nga financial institution sa lungsod sa Ilongos, ang Rural Bank of Ilongos Incorporated. Napamatud-an na sa kapin sa 50 ka tuig nga gisandigan sa mga hilngosnon, sinsero nga nagalagad ug nanalipod sa interes sa mga hilngosnon. Dili na maihapa ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang nagkalain-lain nga matang sa loan sa labing ubos kayo nga interes. Rural Bank of Ilongos Incorporated.
Mahimo ka usab nga moabli og micro deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open sa account. Online bank transfer sa tanang mga bangko sa tibuok kapubuan. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit insured sa PDIC, ang imong kwarta kutob sa usa ka milyon ka pesos. Ang Rural Bank of Hilongos Incorporated sa daan RV Villa Flores. Ug alang sa imong mga pangutana, mahimo sila mag-contact sa numero nga 336-2022-567-9606. Ug aduna sab sila isang nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036. Sukad kaniadto hangtod karon ang Rural Bank of Hilongos Incorporated nagpabiling kasaligan nga financial institution sa lungsod sa Hilongos. Kay ang Rural Bank of Hilongos Incorporated is your friendly bank. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon. Kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Anaa sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies, ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage. Nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM, alas 9:57. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta og maadong good morning na pod Hilongos. Welcome sa lain sa dito magpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Sangan sa kitibuk-an nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihon-hunaon nga pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos.
Vice Mayor Albert Bentong Villahermosa. Sangan usab sa tong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss kalagad sa kanginan. Ang inyo amigo nga way paglubad. Ang inyo amigo di na bungoton. Najib Montera Kobyo makigdoyo gibinanggahang to tagarang untop alas 11 tak na nining kabuntagon. Mapasigan ko kung hilongos mo. Kabuntagon kay suulan ko Hilongos no nining adlaw mga higala nga Bernes. Katapusang adlaw si Manas ting trabaho. Adlaw Bernes igsuon ko. Oy, pizza 22 na oy sa buwan mga galas Mayo tuig 2026. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga na kamo diha karos ka piskay kadasig iwan kamaya. Dinito pa manag-uban mga igala sa tulumanon ang inyong tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo diha karong buntaga? Ining kabuntagon mga higala sa adlaw nga Bernes. Pizza 22 na. Oy, all roads lead to Barangay Santa Margarita, Barangay Lamak. Pistaros, Barangay Santa Margarita. Bispiras karon mga higalas, Barangay Lamak. Mga Sharonians, attack! Mga Sharonians. Dool-dool gamay aglamak. Naras highway. Oh. Bintaha gamay. Way ka! Ay, daghan! Purbida, magkadungog na to din, no? Purbida mo ingong kaso, wow, sila yung buraho po ng bataaw. Kasi lang, yatiman kaon, magkakarang kaon. Ang taon nga ingon, lagi mo Biblia, lagi taon nga, ang tao, di mabuhi sa paan lamang. Tinuod mo na, no? Ang tao, di mabuhi sa paan lamang. Kinahanglan doon ka mukha ang sudan. Aray! Magpanpan ra ka, mga Amerikano? Ha? O, napugdas ka, oy? Ha? Adto na kuno sa kakuan, mato ni Boss Roberto Aquino. Mamista ta og mapon sa Lamak atos ka Brad 11. Igod. Igod. 1 2 3 ang amigong gurami. Aray! Ang amigong gurami. Ma'am Alma Dator, good morning, Jeb. Si Roberto Aquino, Erebird kayo. Sani? Luya kono siya og di makadungog sa imong tingog. Igod. Wala kayo na gibangkong na. Gibangkong na. Aray! Tinuod ko oy. Mingaon ko di ko kita sa Marion FM. Aray! Kapiki na pong ko. Maximus Prime Palo. Oy, morning ni mo na do. Nadala sa Ampo Aglob do. Ambot kay harman ng gipawong-pawong gahapon. Ang gipawong gion, pawong gion. Gipawong gion, nadungay gipulan. Nadungay gipulan. Sa Imulkas gyapon ta karon sa alikaraw.com. Okay, sa mga nagtrabaho diha nga di pwede mag Facebook.
Pwede rin mo login mga higala sa alikaraw.com. Pwede rin mapaw na inyong telepono. Sige, mga higala singal na inyong telepono. Pwede rin mo diha akuan, Google. Pwede mo di mo biya ba? Kaya rin sa Facebook. Mubiya, magyug ka sa imong imong gibuhat kay matanggo makas Facebook. So kining alikaraw.com, awa ra pwede ra. Kini ang magpadayon ra mga higala nga makapaminaw ka hasibya sa 93.5 Marion FM. Salamat kayo ha. Anyway, dili man ni kompetensya kay kuan man. Unsa nga ni ana? Wa man ni monetize itong video. Subscription ramay na monetize nini. Subscribe pun taon mo oy. Aray! Subscribe pun taon mo. Laliman ka magunog 64 cents kada buwan is buko ni mo na. Wa nga rin kabot 50 pesos kada buwan. 64 cents pilar may taon ka na oy. Tulo na ko ni katuig nga na monetize. Man hangtod karon wa pagyapon kaabot mga higala sa kubrahonon. Aray! Lopigan tang agaw Elmir Gallardo. Mag-blessing de ko no sa bahay ni Wanwan sa Lamak. Ikaw di ay. Ikaw? Naaga doon ni Kabaw tingali. Ay. Aray! Magkapobre-pobre nang mapablising ang bahay, maglata mga doon nagkabaw ba? Aray! Agaw amigong gurami. Hoy, manakuni, Krook! Madzo, good morning, nakuni! Wa na mo andar imong radyo nakuni, nalukso ang iring. Aray! Gimitar mo kong hapon sa Barangay Western. Ano ining, maabot po mga higalang pista sa Barangay Western Poblasyon. Inindot ni. Maado lagi ning magpasudsod ta mahilag Barangay Usahay, no? Good day na, Jeb. Hapit na. Tinood na. Dito ko gahapon. Sumangil ba? Aron na ron. Si Nandi Aquino, asaraman. Nalinigoy na sa mundi ay. Aray! Naglinigoy na. Nahala. Kasi mga balita ron. Be? Ano kan awal mga higalang balita, ha? Ang Department mga higala of Justice, ang DOJ, niingon na mga higala nga si Bato de la Rosa o sana kapuganti. Hilungos O sana siya kapuganti. Ang muproteher ni Bato, mag-atubang mga higalag mga kaso. Hilungos atong lungsod. Nakadungog ko kahapon ba? Dahil interview mga higala ni Attorney John Molo. Kini si John Molo, usa ni siya kabatikan nga abogado nga dugay mga higala nga usa ni mga top notcher ha. Dugay ni mga higala sa Supreme Court. Na dugay po ni mga higala nga nag-alagad sa Senado. Unya without any biases ba? Klaro-klaro ba nga hanay mga higala sa balaod? Minaw ko niya gahapon. Nindota oy. Ha? Kay lahi maguning mga abogado mga higala nga mo luwat og pamahayag. Kay siyempre natural, wa may abogado mga higala mo unay sa kaguliyong kliyente. Aray! Ha? Wa may abogado mga higala mo unay og tuli sa kaguliyong kliyente. Gawas ni Attorney Jimmy Bundok. Aray! Ha? Ilan? Gawas ni Attorney Jimmy Bundok nga maoray abogadong muunay og dakop sa ijang kliyente. Aray! Karon mo kadungog ka na da? Ha? Karon mo kadungog ka na? Wa manas libro? Ha?
Kay ingon man mga higala ang legal ethics. Nabasa man katulad ng libro legal ethics. Ingon ana nakabaga. Oh. Ang author niya to Pineda. Oh. Ang usa mga higala sa balaan nga obligasyon sa abogado nga siyang kliyente ang pagprotehir niini sa iyang kliyente. Hilungos atong lungsod. Pagprotehir sa interes sa iyang kliyente. Mao gyud ay balaan mga higala obligasyon sa usa ka abogado. Naglibog kong attorney Jimmy Bondok o nganong isang unadson o dakop isang kliyente. Aray! Ang nakadaot na to karon no? Kabantay mo? Ha? Nga ang gitahasan unta ba sa pag-interpretar dining atong balaod mao ang hudikatura. Sa setup mga sa itong gobyerno, doon ay tulo ka mga sangas gobyerno. Unsa man na? Executive, legislative, o ang hudikatura. Tulo na sila, tulo ka mga sangas sa gobyerno. Ang executive, mo'y motuman mga higalas balaod sa iyang mga palisiya. Ang legislative, maoy mugama sa mga balaod o mugamag mga palisiya. Ang hudikatura, maoy muhubad sa mga balaod o mga palisiya nga gipatuman. Hilungos atong lungsod. Ang nakadaot na to karon kay ijahay mga iyalag interpretar unsa i-insistir nga maoy sakto kining mga abogado nga duna mga higalay gipanglabanan. Hilungos atong lungsod. Di pa gyud naigo. Di pa gyud naigo, no? Kay bisan mga higalag duna nay hukom ang korte, i-insistir kadto nila ang ilang baruganan pinaagi sa social media nga mao na hinuoy nakapabahin-bahin nato pag-ayo karon. Di na tinuod? Ha? Nakabantay mo nga nagsigi na lamang ta mga higalag balik-balik anang jurisdiction sa ICC. Oh. Nga hing-withdraw na lagi ta, dugay na lagi na intawon nga nasulbad ka ng pangutana, Hagbay ra panahon pa lang mampur. Ni ay Alan Peter Cayetano nga usa mga galas ni ratify sa atong pag-intra sa International Criminal Court niadto. Usa sa mga ni pirmas balaod mga galas sa Crimes Against Humanity dinis ato, namatay atong lokal nga balaod ana. Unsa karon siya mga higalay muhatag og lahi nga hubad sa tataw kaayo nga gipatik sa atong mga balaod. Hilungos atong lungsod. Murag mo kalawat na katugkos giingon ni kanhi Senador Antonio Trillanes nga lying to him is as easy as breathing. Hilungos atong lungsod. Ang pagpamakak para mga igalang Cayetano sayon ra kayo. Samaras iyang pagginhawa. Ang nakadaot ini kay nagsigig pa preskon una mauna mga higalay magsigig balik-balik no sa mga nagkuha rag impormasyon sa mga social media, maunay magsigig balik-balik sa mga feed sa iya mga higalang mga dumadapig. Hilungos atong lungsod. Timan iha nga ang bakak mga higalag magbalik-balik na. Ha? Mismo ang bakak makiglalis nga siya na tinuod. Aray! Pagkapaita na to ni ini. Unda ari tadag-on mga higalas publiko. Ha? Ari dag-on mga higalas publiko. Bisag doon na naihukom ang mga korte, ari dag-on sa publiko. Mga dog simpatiya, mga higalas, mga supporter. Mauning watay kalinaw ni ining mahitabo. Ha? Kay og pabor nila mga galang korte dadto mag-ingon nga respeto niingon na ang mga maghuhukom. Respeto ninyo. Pero og dili pabor hastang questionon mga gala ang mga institusyon. Paita na to. No morning wa ni kalinaw. Ha? Kay kinis Alan Peter Cayetano tuon na lagi kadto nga pasti umabalik pa to, rinig kita, di ka nito bansak-bansak ka sa amahan?
Ha? Kay kining isa mga higalang mga giluwatan nga pamahayag karon, gaslight. Ha? Liman ka bagod og mag-insinuate ka mga higala nga ang imong mga kontrang senador. Maoy, isang i-insinuate ba nga kining mga tawhan na mo na pasiug na ining kagubot. Nga sisa may nagmando ato aplas ka. Lugar mo to si aplas ka mga higala sa mga minority. Natural ato ka mo to o mga higala sa Senate President. Magunay pangu kay sulan silang kuhan. Balay-balawranan. Mo gunay dako-dako. Ikatulog na sa ranking mga higala sa successions mga presidente. Presidente o mamatay, busy. O mawaag busy, ang Senate President. Ikatulo. Unta natay mga opisyal mga higalang ingon ni ini? Ha, igod? Unta hilig sa bali og istorya, balihon bag istorya. O niingon na mga higala ang mga investigador base sa mga ebidensya, why magmamatuod nga giatake ang Senado. Time paragod o unsa man siya ipabuot, ipasabot nang giatake ang Senado. The Senate was under attack. Isang buot ipasabot mga higala nga likidaron ang tanang mga senador nga naa dito. Sa akong katapusan nga pagli mga kaigsunas pagkatao ni ining mga senador ng mga kontra, di man ni sila ingon ana, gani di man gani sila magbinastos mga higala sa mga kiniang ilang mga statement. Ha? Careful mga ini mga tawhana sa ilang mga statement. Anla tanawar gud ang mga pamahayag ining mga dumadapig mga higala ining kampo sa mga Duterte. Tanawa ilang mabahayag. Oh, og di pag-insight mga higala kasuko. Kining pagbali sa istorya. Og pagdangilag sa mga tao. Kini gizong mga pagpamakak. Matod ni Alan P. Cayetano, pagbotho mga higalang bato, nga, way labot, wa ni kalambigitan sa pagbutar, pagpili mga higala og bag-ong Senate President. Matod ni Alan P. Cayetano, ha? Wa po nilabot sa impeachment ni VP Sara Duterte. Nga buot ipasabot, hingtong nga si Bato sa isang kagalingon mga higalang kagustuhan. Sa dihang na interview ni Jessica Soho si Bato, wa ka panapos Alan Peter. Wa ka panapo. O sa mga mananahi pa, di maadyo pagkadispuga, kitag tahi. Aray! Kay kinis Bato, no? Maadyo man na interview ni Bato, kay mukumpisal man ni Dadzon. Ha? Dili man ni sa marunong nga pagkatao. Ha? Di sa marunong nga pagkatao, di ba marukoy? Ha? Die hard hinoon nga sumusunod. Pero dili ni siya manipulator. Siya pirming gi-manipulate. Aray! Di tinuod suma mo. Nganong naunsa ning paghahitabuan ni Bato ina sitwasyon karon? Oh. Tungod sa pagmanipular mga higalang digong ninja. Oh. Sa ijang grabing pagbilib ni digong kanyadto nga nahimo sa mga higalang Philippine National Police Chief, PNP Chief, si Bato, bisan man tuod og perting manghura pa ni dyan mga higalas, mga senior police officials niyan to, apan sa may nahimong PNP Chief, ug moingon si digong niyan to nga, lokso to. Di naman ni dyan mga utanag nga no man gong. Ha? Moingon ni dyan, asa bandapita, sir. Aray! Sa interview mga higalang Jessica Soho, si Bato mismo ni kumpisal. Ha? Si Bato mismo ni kumpisal. Kay Bato ng Alan Peter, why
Wa sa kalambigitan sa pagtungha ni Bato. Nga abot kung gano'n nas ni Bato. Isa sa obligasyon nga matungha sa Senado. Pero matod pang Bato de la Rosa, si Alan Peter Cayetano maoy nag-organisar sa isang pagbalik sa Senado. Hilungos atong lungsod. Tanawa rag unsa ka bakako ni tawana. Manipulator magunis Alan Peter. Manipulator. Tanawa, nag-instigate sa mga higala kaguliyang sa Senado. Human, nanawagan mga higala o pagtapok sa mga tao. Di maguna manipulator? Imong i-manipulate mga higala ang mga tao at your own interest? Mag-insinuate ka mga higala nga donay giplano nga mga krimen kining mga tauhan lang ilang mga katbang? Do you think mahimo na mga higala ining mga senador ilang mga katbang? Lalis tingali. Mahimo nila. Pero capable ba sila ni ining gipang insinuate ni Alan Peter Cayetano? Of course not. Dapat mga higala nga ni duko sila sa gipahigayon nga kudita sa liderato sa Senado. Lagmatuod nga sila anda pumusulos balaod. The fact nga wa sila mga higala magsupak-supak human nga gibasura sa Korte Suprema ang impeachment batok ni Sara Duterte niya ito nakalabay tuig. Bisag doon na sila dako magsupak apan nisunod sila. Sa mando sa Korte Suprema, nagpakita mga higala sa ilang pagtuo sa balaod. Pero ni ay Alan Peter, mo instigate sa mga tao, mo manipulate sa mga tao, pinaagis mga bakat, ug way basihanan mga higala nga mga pronouncement. Kato lamang ijang mga tutong salida tong pagpamusil dito Senado. Kisa man na leader mga higala Senado, Alan Peter. Asa mo tuwag sa Sergeant Arms? Adto mas minority? Of course not. Kisa ko itong buha nga mga higala mo tuwang Tito Soto. O mando si Tito Soto nga to sa Sergeant Arms. Di ka ang Sergeant Arms. Musangko sa nga to sa Senate President. Nga naman, maubutoy leader. Di na guni leader. Minority na guni. Ang leader mga higala mga idunay dakong tulubagon. And yet, karon, mura dyan inosente mga higalang gupa. Aray! Ni Apoy Amy Marcos? Ano bang gagawin nila? Kanang pangunsaon makunomi diri pampadjon makunomi diri ikaw sa man makutlo sa mga senador pamatjon mo. Be? Og moingon lagi ta mga higala nga ang mga minority maoy nag himo-himo diatong kagubot. Unsa may ilang makutlo? Unsa may ilang mabinipisyo? Nga ang resulta niya to mga higala ang paglayas mang Bato. Kisa may nakabinipisyo, si Bato. Kinsay nag-organize sa pagbalik mga higalang Bato, si Alan Peter. Kay matod pang Bato, nagmalinahon kong nagtago-tago. Bato ha? Nagmalinahon kong nagtago-tago. Gitawgan kong Alan Peter. Kay gusto nilang bawion ang majority sa Senado. Hilungos atong lungsod. Ikumpisal ni Bato ha. Si Alan Peter maoy nagkuhag sakjanan, ambot kuno kinsa tong sakjanan. Ang piya ra ba di ay? Ang piya. Ang piya kita tong sakjanan. Gihatod sa dito mga higala Senado. Apan dako ni dyan kakurat. Kay pagawas ni sa ban, diha makulo nag-istambay nga mga tao sa kaila. Gigunitan siya giyon nga taga-NBI misir. Ag unang hingsangko kuno sa utok ni Bato, matod pa ning Bato ha diniaho ha. Ag una kuno hingsangko sa utok. Ngano hing anhi pamangko. Aray! Wapa sa mga higala makatikang sa hagdan sa Senado por pinahingsang ko nas langit isang pagmahay. Hingtuon sang Alan Peter. Adi ang gikontan sa di pa lamang to budget to nakagunit ni Zawana. Tuan nis dahig karon.
Ay, matod palaging bato, porbida. Dako sa pagmahay niyang gibuhat, oy. Sangkos langit isang pagmahay. Nganong hintuod ang Alan Peter? Ah. Pastilado. Nakini mga galang giingon nga protective custody. Bisan laging asa kang libruha mangita. Wa na sa gahom mga higala Senado. Naa na protective custody sa mga korte o sa DOJ. Kay matod bang Atty. John Mulo nga ang protective custody ihatag ra na ngadtos mga witness or mga akusado nga hingbali. State witness. Kato bang mga Roberto Bernardo, kato mga Engineer Mendoza, kato bang mga dibaling nga mga appeals krimen apan hingkumpisal, Madriaga, kana, ihatag na nga to mga gala, ening mga tauhana, mga witness or akusado. Si Bato, question, witness ba? Dili, senador siya. Si Bato, hingtambong ba nito alang mga higala sa usa ka hearing? Dili. Hingtambong sa nito sa plenaryo sa Senado. Ngano ipaubos man nimo sa protective custody? Ha? Nga ang protective custody imo man lang i-request sa DOJ nga ihamtang ihatag ni ining tawhana, dili kay ikaw mismo ang muhatag sa proteksyon. Now, kanang butanga mga higala, dakong tulubago sa Alan Peter nini. Ha? Dakong tulubago sa Alan Peter nini. Kay, wa marbalaon na isang gimo. Ha? Wa man na sa rules mga higala sa, bisan asa laging, rules of court, bang unsa, wa na. Wa nang gahuma sa Senado. Unta usa pa, ibutang-tang na pero, di man mo buhaom si Bato. Kay di man lagi sa witness. He is a man, mga gala, facing an accusation, facing charges in an international court. Pinangita sa mga galas korte. Dili sa saksi. Pinangita sa korte. Akusado. Ang ilang pagputihir, that is the amount mga galas sa pagbabag, obstruction of justice. Ni Alan Peter. Katong isang gihimo mga higala nga senaryo-senaryo? Ha? Napay pinahilak-hilak isang ate? Nga di ay karon tanawar ka ba kakon ning mga tawhana no? Ingon way nangumusta. Nanay mga screenshot karon mga higala sa ilang group chat sa mga senador. Tanan niya mga senador. Nanay screenshot nga ngumusta ang upat ka mga minority senator? Kumusta mo diha o keep safe? Unsa mo ingon ni isa walang nangumusta? Na pinahilak-hilak pa kang luha? This kind of people mga higala will keep this nation divided. Hilungos atong lungsod. This kind of people will keep this nation divided. Ngano? Tungod kay ang ila ra kagalingon nga mga interes, maoy ila mga higalang pirmi kadtong ipaasdang. Libog kung diin liwat nis Alan. Ha? Manipulator sa tanan. Og dunay maimperno na to ini karon porbida sigurado mga tukong kinisisa. Gawas nga mo manipulate og tao. Gawas nga nagbahin-bahin sa nasod. Gipaud pagadzud ang Biblia. Naunsa na ba taong ginituhan na? Aron ba kunuhay nga tiod inood ang isa, diniyo sa isang trabaho, ipaod ba nga higala ang Biblia?
Mao lagi na og duna mga higalay maimpierno tong kalibutan na karon panahon na sigurado na nag-una ni lista. Sabiha ka bakakon ining tawhana. Unsa karon dia pa oh. Oh. Kay duna na po lagi hugon-hugon nga inisda ni siya. Oh, unsa isa sulti? Ha? Ni Alan Peter? Oh. Gipang sigihan ko no galgal ning mga senador nga mobali ngadto na pod sa minority. Sigihan ko no galgal. Ngano na sa isang sa isa na mga galang pag-ilog sa liderato sa Senado, wa na sa magsigalgal sukat pa niyan to. Ha? Wa sa magsigalgal ining mga senador nga mobali? Wa na sila buhata? Ang nakadaot ini kay isa pa sa mga ilang dugangan o ingon na anak kuno'y pagpanghadlok. Mutuo ba ko ni mo Alan Peter? Kung di na makawas, resbito ba? No? Mga tag-as, mga doon sila, mga higalang kinaadman, taghan sila na eskwelahan. Na sila nagunit sa mga tag-as nga posisyon sa atong nasod mismo. And yet they are displaying mga higalang this kind of behavior. Hilungos atong lungsod. Kanang isang giingon nga kinahanglan mga higala og local court. Si Za mismo usa sa mga co-author anang crime against humanity nga balaod sa Pilipinas. Si Za mismo usa sa mga author and why bisag usa ka provision dito nga nag-ingon nga gikinahanglan ang local court mo issue sa warrant ining tao ng katubang og kasos ICC. Wa! Si Za mismo dito na lang pag usa sa mga co-author. Unsa karon isa mga higalang butang-butangan? Naunsa naman taon kuning tawhana? Wa ka ko kasabot. No? Bisa mag-unsa nga justification lagi niya isulti. Apan wa na nakita ng tahi? Ha? Hingkubisan nas bato. Ampad kaso mga higala ang isang pagpamakak. Kay between nilang bato mga higala og ni Alan Peter mas mutuo kung bato. Ngano man inosente man is bato. Ha? Inosente dili man ni maro. Dili man ni maro. Die hard loyal ni siya, die hard nga loyal. Pero dili ni sa maro. Mo bitaw lang dito ni sa angay mga ila interviewon. Ngano man? Mabulgar itong mga plano. Aray! Dinis bato og si Bongo. Oh, dili man kundi sila mga mga traditional politician, dili sila anad ba sa pag liko-likog istorya. Honest to goodness, loyal ra lagi na sila. Loyal ra sila, dali ra sila mga igala pakanta og dunay mangutana. Dali na nimo kumpisal. Dili sa mga Alan Peter nga wa makakamungtana, nag-una ng isang tubag. Ano mga taong maro? Paita na to, no? Oh. Tatawa ha, ang ilang nga side mga igala, kapilan na sila manawagan og people power. Sukad pa niya itong kontrobersiyas flood control. Kapila na manawagang people power. Ilisdan mga higalang presidente. Og tinuod ba katong daghaning DDS ba? Hagbay ras barkos hingbabay unta? Hilungos atong lungsod. Ha? Hagbay raw ta ni hingbabay? Kay sa kadako mga higalang kasuko sa mga tao atong flood control nga skandal? Hagbay ta hingbabay barkos? Oh, galing lang kay wa mo sanong ang mga tao katong nabahin man ang mga rally na ay grupos mga DDS ang mga DDS nga magrally dili papilon sa kinabag-an nga nagrally di papilon nga naman lahi mas ang intensyon mo lagi na in the fight against corruption kining mga tawhanan dunay limitasyon mo na mo ni mga naglahi nila kining mga tawhanan dunay limitasyon nga dili mo ambot sa mga Duterte. Samtang ang kinabag-an mga gilas nagrally,
tanan gikan mga higalang Martin ngadtong pulong. Di man sila pwede ana. Oh. So why nahitabo? Kay pila na sila nanawagan, why hingsanong? Sa mga panawagan ni Bato, sa isang mga classmate, sa PMA, sa kuwan, doon na ba hingsanong? Wa. Nga naman, di man sakto. Wa man kasaktong posisyon. Hinoon, kining mga institusyon, grupo sa mga abogado, grupo sa mga dean sa mga law schools mismo, Simbahan Katoliko, o uban pa mga galang mga civil society groups. Mao'y nag-izahay o palusot mga higalag mga statement, ispoko ni Muna, ha? Gikondinar mga higalas Alan Peter sa kagalingong organisasyon sa UP. Isang kagalingon nga organisasyon sa UP, ha? Gikondinar siya. Kay wa lagi di mamao. Oh. Si Lauren Ligarda, gitangtang isang dagway sa Hall of Fame sa mga alumnos. Sa isang eskwelahan. Wa na ang kuna hapit. Oh. Sao ba ta? Wa ganin nanawagan ini nilahangan paggawas mong tingog wa. Because kana magong simpatiya, ihatag magod na di na pangadsuon. Ihatag na. Respect mga gala is earned. It is not gained. Tanawa lagi. Nagsige sila panawagan. Kato ka Amy Marcos. Oh, papatayin kami. Igot sa nagsige kag live sa Facebook nga papatayin kami. Ang imong mga kauban sa likod naghigig katawa. Unsa ka? Unsa man mo mga kauban po ni Propeta Daniel nga samtang ilawog sa leon nagsige mo ngisi nga nagkanta-kanta. Aray! Ha? Mao man to si Propeta Daniel. Ay, ikaw Daniela ka, ilaw kastirong. Kauban ining imong mga tumutuong Kristo. Ang mga kauban ni Daniel nagkanta-kanta, nagatawa samtang gilawog sa leon. Saan mao po ni kang Aimee po kalaki? Samtang gilawog, mga kastirong, nagkanta-kanta, malipay, nagatawa. The Senate was under attack pero mas daghan pang bala nga nanggawas gikan sa Senate. Ang naratibo ni Alan Peter wa na mahaom. Kada argumento nga ija ipatugbaw pirming masupalpal kay di lagi mao. Di mao. Naghimo sa mga galag kaugalingong senaryo. Aron lang makunuhay nga sila di na og-daog. Unsa? Naghatag ba ni mga higala o kaasuhan na totalan? It will keep this nation divided because of this kind of people. Hilungos atong lungsod. Tanawa ha? Ang nakadaot lang ito kay artist publiko lagi in taon. Ang og manulti ra man ni mga tawhan ano, mura ka jud korek tahor man kadto. Oh. Attorney Jimmy Bundok, unsay sulti? Kana bang himuon tang lalo ba? Inamaw gud. Oh, inamaw. Sa dihang wa na ikita si Bato. Unsay sulting Jimmy Bundok? Wa man gud mutago si Bato. Di lamang sabi labol. Aray! Di ba gud na inamaw? Ano na inamaw? Wa mo tago si Bato. Wala mang dipakita. Aray! Bakit ako inamaw, ana? Boy, di na inamaw, boy. Himuo ba yung lalo taon? Uy, ano ba yung taon ka mga tawhana? Karoon o. Onsa man? Abogado, makatuloy si Bundok. Ako, kamukahuman. Pero porbida po nang pwede ko nung ang warrant of arrest at to i-serve mga galas mga abogado sa akusado. Haigon? Haigon? Dili man na sumon, di man liter.
nga mahimo mga igalang i-serve nimo, pwede ra kanang mga sumon og 5 liter og wa diha ang imong gipangita, pwede ra gyud ibilin sa opisina ni Ja or i-plaster mga higalas gate ni Ja nga paibawo ng gwardiya nga di ay sumon ha ina imong amo. Pwede na. Oh, pwede na. Substituted ba? Oh, pwede na siya. Pero ang warrant of arrest maunay mando mga higalas korte sa pag-take into custody sa usa ka tawo nga akusados kaso take into custody meaning dad-on ka unsa human karon mo ingon pwede na ari na namo i-serve usa ikaw dakpon kay matod manisa kami may mo serve anak atong bato uy nadaot na ha nadaot na. Sa giingon na ako kanina sa legal ethics, ang abogado maoy mo laban sa isang kliyente, mo proteher sa interes ng kliyente sa tanang higayon. Pero ikaw mo dawat sa wara-waris, ikaw mo serve anang bato, nagpasabot nga ikaw mismo mo dagop di bato, imong giunay, imong tuli, imong kliyente. Aray! Ang order ni Aristo ihatag na mga igala i-effect na ngadto sa tao nga dakponon dili na mahimong substituted. Adto gyud sa akusado mga igala pakita presentar aron nga dakpon ka kay to take into custody lagi na. Dad-on ka? Di na pwede mga igalang ihatag na sa abogado dili oy. Ha? Dili kasi doon bisan kasi na mag-abot. Purbida po oy. Hindi na usa kay matang sa inamaw. Inamaw man kasud na. Inamaw ng buhata oy. Gawas tingali imong kliyente way bayad-bayad nimo bisay ako yung abogado, way bayad-bayad ng kliyente. Unang song ka nang balakop. Aray! Unang song ka nang balakop oy, ganang taon. Ha? Wa kay masubasan, mapas mo ko. Oh. Abase mo wa ka basan bato. Kaita ini. Kini mga atong mga kuan ba? Atong mga nakita ka sa television. Ni apoy attorney Torion. Ang estilo lagi ni ini nila, mato-mato ni Molo ha? Samtang lagi to nangingon gapon. Samtang mga igala TRO, why temporary restraining order gikan sa korte? Why legal impediment? Why makababag? Sa pagpatuman mga galas mga order? Why makababag? Samtang why TRO? Oh. Katong giingon sa Korte Suprema nga within 72 hours tubag mo. Mo na ba to mga galas pasabot nga ato sa dakpa? Wa! Kay og di pa dud buot mga galas ipadakop sa Korte Suprema. Muhatag ba sila TRO? Right there and then muhatag lang TRO nga naman. To prevent irreparable injury or damage nga to sa tao nga nangitag TRO. Mao bitaw lang urgent na siya. Urgent. Kay maura ni makababag sa mga ipang-implementar diha nimo. Bugtong TRO lang. Dili mga galang pronouncement sa Supreme Court nga within 72 hours tubag mo. Dili. Samtang why gihapakanaog nga TRO mahimong ipatuman ang bisag unsang order. Period. Why lalis? Pero ang style ni Atty. Torion manggod, no? Ligdon mga higalag, padangat o mga petisyon ang Korte Suprema. Aron nga kunuhay ay sa dakpa kay na ba petisyon. Dili oy. Bisan pag o sa kalibo na kapetisyon imong isangat dito samtang why gipagawas ka TRO pending pati yung petisyon ipatuman ang mga order. Kay bugtong TRO ra lagi ang makapugong sa mga lakang. Ang bugtong TRO ra gyud. Abisa lagi asa ta mag-abot. Isa basta mag-abot.
Bugtong TRO lang, temporary restraining order, maoy makapugong. Kanang inyong pag-file, mga galag, mga motion, mga MR, mga petisyon sa Supreme Court, dili na basihanan. Ila magong giisip na mura pag prejudicial question. Ha? Nga samtang dili pa ni mahukman, ato sa mong lihok diha, no mo na. Prejudicial question man na sa civil cases. Oh. Nga dili sa ni, na sa kaso nga, dili sa ni tandugon ni kasuha, kay di apay atong tandugon dire. Ha? Kay once nga mamatud-an ni nga kung gulo ni dire, sige ipadadyo na diha. Inana ba? Ang prejudicial question is determining factor sa pagpadadyon sa usa ka kaso. Ang kini mga galang pag-file o petition sa Korte Suprema, dili na maisip nga prejudicial question. Di na mahimong babag. Nga abi kay wa pa man hukmi sa Korte Suprema. Adyaw sa inyong hilabti. Dili. Abi sa magkasa na magamot. Di na mao. Ug mao na, di na mao. Kay kahibaw ang Korte Suprema sa ibang pagtimbang-timbang kanus-a sila muhatag og TRO. Ug unsa ka importante ang temporary restraining order. They themselves know that. Kahibaw maganing ko. Sila pa nga lang mga kuha na sila. Uy, alas 10:45 naman. Ato sa palutso itong mga small business kay di ara. Ato sa palutso mga small business kay di ara. Daghan na naman sila. Daghan na naman sila yung taon. Maglunsan na sila tanan. Small business na kay pangitaon. 15 na ni katao. Mapangita 15 na. 15 na. Pangitaon na ni mamapuring o ni Manon Store. Sa Liberty. Pangitaon doon din nila. Di ganahan mag-exercise, Manon Store o wag small business. Mananading Ralios. Di ganahan mo kaon, mananading. Maglutay lawas, mananading. Hindi sa kadungong sa small business. Naalis kulina, samot. Naalis. Di pa mapinoy kung susto mo og si Mama Magding na labaw. Si Sir Austin Riuma, samot. Pangita ni small business. Si Mami Sit o si Darisin. Di ganahan mo drive rakal na Darisin. Di ganahan mo drive rakal. Si Inday gamay, si Inday Dako Bilbar, nalabaw. Ila ka ito na yung pangitaon. Ang Rhinas Kabulakan 1969, si Manasiring Rabi, pangitaon po na nila. Pangitaon na nila. Si Manoy Ruli Aquinos Gomez, hilabihan. Si Part Ray Bohol sa Barbara, labaw. Part Ray, Part. Og si Mananina Talisay. Sige mo shout out, Naninay. Si Nanina sa Busido, ma-anhoy at boto og di ka na mo sa small business para ato sa balotson. Mabalik pa tamang galaman lamang na ini. We will be right back for more. Promise. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak rayon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Camano Bidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-85
A2. May Mumbai Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party naa kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store naa tapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Nanginhanglan ka og mo proseso sa imong business permit, bago o renewal, registration, processing sa imong mga dokumento sa imong negosyo sa BIR. Aw, ni ara ang TANS Bookkeeping Services. Naa sa kalye Santo Niño sa lungsod sa Ilongos. Andam nga mo eksplikar punto por punto sa imong tanang kalibog gikan sa proseso sa mga dokumento hangtod na sa mga komplikado nga mga implikasyon sa bayronon sa buhis. Ang CEO mismo sa TANS Bookkeeping Services nga si Silvana Lilibitan, Certified Public Accountant, ang mapasabot kaninyo. Pasas nga mo atiman sa inyong tanan nga mga panginahanglanon sa pagbandagan sa inyong negosyo. TANS Bookkeeping Services. Makiangayon sab kayo ang ilang mga fee sa bookkeeping services o sa tanan nilang mga serbisyo nga ilang gitanyag. Samtang mo proseso sab sila sa mga pagpatitulo sa yuta o uban pa. TANS Bookkeeping Services. Samtang gipailaila usab ang labing una nga locally made nga udong dinhi sa lungsod sa Ilongos, ang King's Udong. Usa sa madali-dali nga sudan sa atong makisunan sa labing barato pagyud kayo nga presyo. Ang udong busa Tilawina, ang King's Udong ginama sa barangay Himuaw sa lungsod sa Ilongos at bang sa Himuaw Elementary School. Mapalit kini sa TANS Bookkeeping Services sa kalye Santo Niño. Pangita lamang si Ma'am Lilibitan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Ilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Ilongos, this is 93.5 Marian FM. Ang tukmang atak na sa 93.5 Marion FM. Alas 10:52 na sa kabuntagon. Balik ta mga isa sa ubas tulumanon. Yung tulumanon nga hilungos sa tulungsod mga ison. Hilungos atong lungsod. Good morning pag-usab Hilongos. Welcome back mga kaibigan sa pagkakauban sa Tulumanon. Sa gihapon padayon ka mong nagpaminaw ni Obos Kalagan sa Kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga di na bungoton. Najib Montera Cubio makigdoyo kayo pinangga hangtod na karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay sulang ko Ilongos noon ining adlaw mga higalang Bernes. Katapusang semana ting trabaho. Adlaw Bernes igsoon ko pizza 22 na oy sa buwan mga higalas Mayo tuig 2026. All roads lead to Barangay Santa Margarita o Barangay Lama. Dito na kunos nanti akinong higop nagbasoy. Si Jara, kana laging kaulit. Oy. Kanang kaulit. Popoy and Sita Mons nang imbitar si Wilton nimo sa Santa Margarita adto sitio Bayabas. Ladua po na. Sana sa mukain mo mapasigar ko kung Sitio Bayabas pagkatut mo. Ila mo lang Jerry Lansang. hindi
Small business ha, kay daghan ang nangita. Mana. Mana oy. Kinsi na gud kita mangita to small business. Mas daghan pag mga greetings kaysa kaysa small business. Kumusta na mahal ko ikaw ang akong Homok na makakarkabaw ros lamak. Ato to ilang konsehal Edwin Palier. Hilungos atong lungsod. Nahala. Alas 10:54 na mga higala sa Kabuntagon. Padayon ta sa parang uban ni Tulumanon. Ang Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga isuon. Na kini karon bang nahitabo mga higala sa Kaguliyang sa Senado. Mao ni nagpakita mga higala nga mga secret kaw katud ning mga tawhana. Hilungos atong lungsod. Imbis unta sila may mag-una og sunod sa balaod, kay sila goy mga magbabalaod, no? When you are an elected mga higala public official, you must be hold to a higher standard. Kanami tong mamago ka. Ang tubuangan, mamago ka. O ordinaryo na kang tao, hoy, unsa ba, mago man. Limbong man. Pero og maestro ka, naon sa mang limbong, maestro man unta. Kana ba? Mahog mangunta ka mga higala nga usa ka kamaayo untang ihemplo. Kay doon lang ginitan mga higala nga credibility. Oh. Imbis nga sila'y untay mag-una og tuman sa balaod kay mga magbabalaod gulo sila. They are crafting laws and therefore wa na mapasabot mga higala nga sila mismo di mo tuman. Gani sila unta mo'y mag-una og tuman. Hilungos atong Pero unsa ilang gihimo? Sila'y nag-una-unag bali sa ilang kagalingong gihimong balaod. Hilungos atong lungsod. Kini lamang pag-absent ni Bato. Oh. Ang usa ka ordinaryo mga higalang trabahante, absent, suwadik, absent, tulog ka adlaw, nga di ka mananghid. Tan-awon tag na ba kay balik kong trabaho? Wala. Pero nga nung igabot mga higalas mga senador, absent, wa gani, bisag usa kay 6 liter. Unom ka buwan nga absent, wa man ganing matangtang. Ngano man? Nganong lahi man sa standard? Ha? Nganong lahi man mga gala ang balaod nga mablikar nila o sa mga balaod nga mablikar sa ordinaryong mga Pilipino? Be? Maunta ni mga gala ang higayon nga ilang ipakita nga kinahanglan ang mga tao muduko sa puwersas balaod. Hilungos atong lungsod. Kay og nituman magani ang senador nga taas ang posisyon sa gobyerno, kini pa kang mga ordinaryong tao. Unsa may gihatag inihemplo? Wa magani mo tuman ang mga tagas opisyal kita panggagmay. Mauna diha. Espesyal ka adto ning mga tawhana samtang ang mga ordinaryo in taon nga gagmay nagsweldo, wa pay nagtagad sa ilang mga benepisyo. Apikihon pa nga doon mga igalas, mga teknikalidad sa pamuo. Samtang kini sila, happy go lucky. Naara lang mo sa di. Naara nilang mutuman sa balaod o dili. Ug mauna di na maoy. Ha? Unsa man nga respeto atong ihatag ining institusyon na. Ug mao magaling ni mga higala ang mahimong ikapanagang nila ilang himuong taming sa balaod nga ilang gipanglapas. Sumagod kining mga Dante Marcolita kaklaro anang namakak. Ha? Siya mismo ni angkon nga namakak sa siya susi. Nganong umanitabo ni siya? Tungod ka senador siya? Uy, so kaon dugo ni mo dan? Oh.
Mao bitaw lang usa mga igala kadakong insulto ngadtos mga karaan nga mga senador kung imo sila itandi sa karon. Kay kaniadto mga igala gidakop si Ninoy Aquino, gipanalipdan ba Senado? Why klaro ganito mga kaso? Samtang kining mga tawhanan nagtipon og mga kaso. Asa ka mangitag kaso mga igala ini mga tawhanan nga may tungod pulos og kwarta? Di ay duha ka bilyar. Market manipulation ismoko nimo na. Samtang ang mga karaan nga mga senador kaniadto mag-atubang man dino sila kaso pero pulos mga political back cases. Puros political cases ang ilang ipang atubang. Kini karon pulos kwarta. Hai cheese, hai dante. Kini itong usa kay convict. Ingon bitasara sa una. Ang usa din sa mga nangutanan na sa house ba? Usa sa mga nangutanan din na referring to Franz Castro. Convict ni. Convict ni nako. Kidnapping. Ang si Rubin de Senado, dili convict. Naabot mga nagmunti. Dito convict, Rubin. Isang ka ng di panghambog, murang ka ng isang giisip ng diploma. Nagkabantay mo? O nga mo kabantay na, wak ko mahimo, as 11 na ba? Ato lang ta. Di mong diploma ang isang pagkaabot sa Muntinlupa. Inuo ko. Ano na senador number 1 pagkasod? Orang gini ato nasod, no? Padasod doon yung murang gibaliw. Orang ka doon gibaliw. Alam mo, undang na ko kay lata nagkuas lamak. Naigo pa na rin, ugma na pohon. Relax na gamay ugma. Nahala, ato na sila. Sangad mga Galaxy Tibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangad sa to pinanggaon, manggihuro na og pangabaga sa mga salusod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangad sa tong buhotan nga mga salusod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini boss kalagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigo ni nabungoton Najib Montiracobio malamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilungos sa atong lungsod. Tana boards, adto tas ka Wilton. Lagu asisyo bayabas. Adto na Minoy. Kaya salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Hilongos. Sorhay. Hilungos sa atong lungsod. One is unwind.